panahon sa Kapaskuhan, nagpasulabi gayud ang pagkamanggihatagon sa katawhan. Ang gamay grasya nga nadawat, ipaambit usab nila sa mga tao nga sa ilang tanaw nanginahanglan. Sama na lang sa gibuhat ni ining usa ka grupo nga mituyok-tuyok sa kadalanan sa Barangay Guadalupe ug nanghatag og burgers mga alas 3 sa hapon kagahapon. Target nilang mapaambit ang grasya sa mga kabataan, mga manindahay ug ang mga tiguwang ning ilang kampanya nga Give a Burger on Christmas Day. Gihangop sa mga nakadawat niini ang gibuhat sa maong grupo. Samtang dili lang mga pribadong individual ang nagpaambit sa grasya, kay ang mga sakop sa Police Regional Office 7 nanghatag pod og pagkaon sa kabataan nga nanimba human si Christmas Eve Mass kagabi. Maong mga kapuso, kutob sa atong mahimo, ipadayon nato ang pagpaambit sa atong oras, sa panahon, resources ug ang atong gugma sa atong mga kaigsuunang nanginahanglan. Ipadayon nato ang #SpreadKindness.